Mga kadiskarte, mao nang ato ang piso, nga pabo, apato, napoy mga dagko na. Oh. O ayan yung kilabti na sa pud mo. Mao na ang atong mga pato. Mga kadiskarte. Unya na mo ni pud ang gagmay, mo ni mga gagmay. Unya kaba na mga kadiskarte nga. Primero ani duhar mas lakabo kana man dakuha o kana na ang laki og kanin siya nga bayi. So mao ra kini lang mother tanan. Mao pud ilang father tanan. So kana mga anak na ng uban din na kani mga gagmay anak ko ni anak niya. Mana ang ato ang mga pato. O karon mga kadiskarte ato ang bisitahon pod ang ato ang mga piso sa pabo. Okay, ato na to mga kadiskarte. Okay mga kadiskarte atong subayon ang ato ang kuan atong subayon ang ato mga piso nga pabo. O karon mga kadiskarte sultihan ta mo unsay pamaagi nga ang mga piso. Tips sa pagpadaghan sa pabo o tips sa dili mga matay nga pabo. Mga kadiskarte, ang pabo pinaka-sensitive kini sila. Maulanan, sipunon dayon, o mahimo dayon nga magbaling kagas ilang balibo, o mapaakan sila lamigas, mga matay. So mga kadiskarte, kinahanglan nga ang imuhang pabo, ang imong inaan nga pabo, imuha gina siyang purgahon. Purgahon nimo siya. Pagkahuman nimo purga, imuha na siyang ipakuyog sa laki. Pagka mangitlog na, imuha dayon tabangan siya og bali-bali sa iyahang itlog. Pagka mapiso na ganit mga kadiskarte, imuha na dayon silang isiparit sa inahan. Karon man ato mapiso nga pabo. Kinahanglan nimo siyang purgahon mga kadiskarte. Okay, musubay ta sa usa. Naday tay bisita mga kadiskarte ato ang vlogger sa Kabuntungan. Tara. Brother Junior Daguman, mao na ang pastor sa Kabuntungan Church of Christ, usa po na siya ka vlogger. Palihog ko mga kadiskarte pag-subscribe sa iyang YouTube channel, Kalipay sa Bukid. Okay, ato update sa itong mga dagko-dagko na muna ato ang 2 months nga pabo. Okay. 2 months na to nga pabo ha. Mao na siya. Okay, bye-bye mga kadiskarte. Thank you. Ay kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel, Diskarting Bukid. O kaya po mo kalimot pag-subscribe sa YouTube channel sa atong igsoon, Brother Pedro Daguman, ang pastor sa Kabuntungan Church of Christ. Palihog ko og subscribe sa iyang YouTube channel, Kalipay sa Bukid. Daghan salamat.